Wow. Nice. Ano nagdagko yung preno? Ano na dagko? Ano nagdagko ani? Oh, nagdagko. Hi mga kanongs. Kami diri sa kamutian ni Pare Arnel. Dako kay siya kamutian diri mga kanongs. No, dagko kay siya kuha oh. No, kamuti. Baligyan ninyo pre. Baligyan ninyo ni. Daghan mo kamuti ay. Baligyan ninyo. Dili. Ligya. Ito ra. Napa daghan? Konsumo ra. Konsumo. Konsumo. Ito. Nakapainog ni. Ha? Wa man manok pe. Na. Awak pa ni na. Wa ay. Lukop. Kuan ra ba? Tapos ka ra. Ay makanongs. Ah, diri nang kamuti pas makanongs so. Ate dagko. Eh? Dagko yo. Ay, ara. Sa siloy. Ira. Dagko. Yunan. Palas. Ah, makanongs so. Ise. Dali daghan no. 20 kilos man dayon. Dali alam di ay makanong. Apa yung bata nagsunod-sunod? Kaman ni pre, dekuha pre. Oh. Wow. Nice. Nice kayo. Naklok to ba ya? Kaman ni. Kuno tigunot ka. Sako makanong kay. Ayon siya magamuti. Dagko kay pre. Tabunan sa nato makanong. Ah, sa ibabaw sabay na. Man. Ano? Mo naman na iyang unod sa kaman ni pre no. Nana makadagko gyud pre no. Ano na dagko pa na? Ano dagko ani? Na dagko kay. Katong unang adlaw. Ingana. Tawa. Lo. Dagko makanong so. Ingana ka man ito unang adlaw. Wow, dagko Ano gagab? Kuha ni siya makanong kamani o kadabaw. Oh. Ang laki. Ang laki-laki. Muti. Pamaganong so. Ang Gagmay lagi na diha ako an. Gagmay diha diha. Lala ko dagko dili po. Ay na. Ang kanongs. Kamuti. Kamut sa team. Apo ilahang baby maganong sa uban-uban no. Maayo na mo speed up og kuan ba bukid. Bino. Ano yung bata ni Arnel makanong. Uban-uban sab. Kanongs. Alas po tamban pero kuan man. Arang mahal na eh. Kanongs so. Kapag ko atong aging kuan mana arang mahal eh. Disney. Apang. Daghan. Marami. Dami mga kanongs. Huh? Uy. Kamu ni ito ng mas ko. Padat ko ano eh. Kapag ako nito. Ano gawin po ang kamuti kayo sa kuwan? Mais? Nagkuha mga kanongs so. Dako. Isa gamay. Kumpati na. Dagko. Ako gnay umadi man kumudaw kay di na nungas lagi. Hatag na ako. Hatag ra nimo. Oh, kay Ginoo maghatag nato. Dako buni mga kamutian pri ba no? Ban nga imo hatag ang hatag gusto Ginoo. Daka ra na ngayo diri sa imo. Oh, lan daghan nungas lagi. Tagabay-bay. Mangayo ra mangayo yung silingan. Oh. Kini amo ning palito ni kay para makapalit pug ka og kuan pud ba.
bugas. Kay puol pud besig kamote pre. Puol oy. Pulan pud gani misigig bugas. Samot na kay wa may bugas. Arang kapuol. Ata kara kay Kanong gusto niya ihatag mga kanong. karaman. Ito lang siyang Pero babay na guys, isa rin ako, kana. Hindi na ginahatag kay libod naman. Hindi rin lagi Ano ka, pagkapinapuna ko sila kuhan kay tungas ko sila niya. Bye-bye. Paano gita siya? okay na ni pre. Nanghatag ko gahapon ito ni Isil gahapon. Kamote. Kamuti Okay na ni pre oy. Ay mak. Ayan mga kanong, tapos na kaming mga muti. Okay na. Sakto na ni. Yung sa pangamuti, ganahan mga muti pre no, daghan mag-unod. Oh. Ayan mga kanong. So. Ako may ito ani kay. Ano mo mangita?